Ay, kulbaan kay ko, grabe. Kanina, nagputos ko og empanada kay si Kyla M. Naghimo na siya sa iyaha. Naghimo na siya og dough atong basta few days ago. Tapos nagstay lang ang dough sa naay sobra sa dough nga naa sa ref. So ako ang nahunanaan nga ako ang humanon og putos ang empanada. Actually, nagluto pa kog palaman ni ay. So, pag human akong putos, ako ang gi-try, pero wala na ako siya gi-fry. Ako lang siyang gi-bake. Ug sa dihang, pag open ako sa oven, dingtingog ang alarm clock, ang fire alarm clock naman noon. Dingtingog ang fire alarm. Ug unsa ba? Kulbaan kay ko, kung ako kabalo sa kong buhaton. So, ako ang gipapaya ng alarm clock. Wala man po'y aso, walay sunog. Ambot nga no to. Ano lang siya. Nainit lang yun siguro ang temperature diri sa sulod. Tapos, kay wala man goy walay smoke ning gawas. Yang anong ning tingog ang alarm clock, ang fire alarm lagi. Naon sa man goy, wa jud ko sa kung nauna ron. And, kulba kay ko, tapos, ako kabalo sa buhaton, akong ipapayan ang fire alarm. Tapos, nakunaon ako, basin, initra kay open ako ang door kay basin maanhi ba ang landlord or landlady ba siguro namo, basin mo anhi. May gani kay pag open ako sa door, tiod-tiod, murag nabugnawan na ang sulod sa balay, napalong ang alarm. So, lesson learned, no? Kung magluto data, kahit ning drink na pita, kay muinit lang ni imong temperature din magtingog na ang fire alarm. So, kabalo na ko. Ngayon, anin da ini, pero perti na ko akol ba. Anyways, ako mong pakiton og asa ko nagluto. Okay, so, dinhi ko nagluto, no? Ay, dire. Dinhi ko nagluto, tanawa. Mauna ako ang gamit kanina sheet. Dikita na rin ako ang empanada. Ngit-ngit, no? And also, hugaw kayo ng oven. Hugaw na siya dahil. Ay alarm, fire alarm. Joy, another fire alarm. Another fire alarm dito. Kani silang tulon, nagsunod-sunod og tingog hasta na akong hadlok. Anyways, very thrilling experience. And wala lang, na-share ko lang. Bye-bye.